Hi, hi! Ang akong mga, unsa man muna ho, mga pag-umangkon. Ako na din silang mga pag-umangkon sa pag-agawan. Ganahan sila na ho. Ngarita ubos. Tatutaan na ta. Iubanan ko nila para mag-check sa mangga. Mangga gamit. Saksak. Uy, sa pag-ibig ba? Mangga gamit. Dera ang aming mangga. Ako manigay. Mauni amo. Ano man ni? Ikuan man ni? Bukungan man ni mangga. Dili man ni nagdagpanay. Mauni amo mangga. Mauli amo mangga. Amo manggo. Mani amo mangga. Mausad ni ang humayan. May enjuna. Humayan. Humayan. Oh. 1, 2. 1, 2. Dapat na. Lindot man ni. Gamay Lah, kay tuwa. dako ala gini. Di, kutob raman ha. Ang tulor de. Agad to. Agad to lain. Nangad to ba mi? Asa ra ba mi nalibang sanay kaligid. Ana na sila ko ana booking nalibang ko na just kalibrihan kano sa nalibang sa kalibrihan. Di pa niya to kalibrihan do. Ato ba mabaw kalibrihan. Aw imabaw sa kalibrihan. Kato dito kato. Radyo pag Oh, nito kisa makang anak. Analin. Aw analin di ay. Na Julie. Asa man imong ate analin? Asa man? Aw imong mama analin? Ngano wa maling are? Nauwaw. nag-reading. Aw nag-reading. Laki sa yung putulingan. At kalang sob. Sila pa na Asa ta sa ining sub? Ato ta ba nang alang sob? Kaya akong mga gwardiya nga nakalibang sa kalibrihan. Hi, hi guys! Hello, hello guys! Di ang akong mga kapartniran sa kalubian o sa kamanggahan. Be, ang interview ni sila guys kung silang kisay mong be, alisa kay ako magkita kay for international. Mangutan ko kinsa may imong pangan. Clarissa. Unsay apelyido? Abadilas. Ah, si Clarissa. Ayaw ka uwaw. Kinsa man sa imong pangan. Ha? Ayra. Ayra, ay apelyido. Ah, wala din ka rin eh. Ay, nagdagan nga akong interviewon. Ayaw mo panagan. Nanagan naman nung sila nga akong interviewon. Kiri ra may hingangay na ho, da? Magpaampon siguro ni Naho. Ikaw magpaampon po ka? Ay, saan mo? Kari anak ni Janisa. O siya ang apelyido? Pan. Aw, yan, naghanang pan din eh. Namoy daghang pan sa inyo? Kasabot ka pan? Ang pan sa ato, di ba bread? Oo, kare. Maadyo niya ako ng ampunon kay daghang pan sila kay daghang apelyido pan. Sige na, pakita ang view kayo. Ang makakita si Ate Maricel. Alay, abo sus na. Sige ka. Ay, kaligri ng mga bata. Ingani ang among kinabuhi sa una. Magsuroy-suroy nganing mga duluran. Sorry tag Maynila. Ayo, duluran ra, duluran. Ay, nako. Na nahubo. Di ay may kalabaw. Di ay kalabaw. Di tangkal mo to amin. Manyabas ta ta. Ay, nga. Manyabas may manyabas. Run! Kukot! Run! Kukot! Run! Hala! Pre, no ko. Manyabas bunga. Patusok. Kaya ba? Ano hindi arli na po kuno nalibang. Apoy. Daghan ang among vlog for today, di ay baboy. Naunsa man yung baboy guys. Naunsa man ni giin. Kawas baboy. Naunsa man taw ng baboy oy puro na. Sus kada kuwas ijang tubol. Ako nag-iingon nga, nagluplos tae ang baboy. Ayaw na mo din haaday, kaya naidag ang tae ra ba din haa?
Makahilamos ka dyan ka dihagtain. Ay, ginoo ko na.